Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, ni ata sa unang Domingo sa Kwaresma, dinhi sa atong simbahan sa Pilipinas, ato ning gi-dedicate sa paghandom ug pagampo sa atong mga migrante, mga migrants. Ato silang iampo, ang ilang mga pamilya o ang ilang mga kahimtang. Padayon tang mag-ampo sad sa pagkahunong na niining pandemic nga COVID-19 sa tibuok kalibutan. Pasalamat pud ta sa pagpasiugda sa atong mga kaigsuonang mga madre sa Daughters of St. Paul alang niining ato karong misa, labi na gyud para sa mga masakiton nga naa sa mga balay karon. Ato sang iampo nga ang healing power sa Ginoo moabot unta sa inyong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog na ining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan, sa kamatayon, og pagkabanhaw ni Kristo, og tudloi kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Unya ang Dios miingon kang Noe og sa iyang mga anak, himuon ko na karon ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako ug sa inyong mga kaliwat, ingon man sa tanang binuhat nga buhi uban kaninyo ang mga langgam, mga kahayupan ug mga ihalas nga mga mananap, tanan gayud nga nanggawa sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako, isaad ko nga dili na gayud puuhon pinaagi sa lunop ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud laglagon ang kalibutan pinaagi sa lunop. Ug ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo tali kanako ug kaninyo, ingon man sa tanang mananap, palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran. Timaan kini sa kasabutan tali kanako ug sa kalibutan.
Kun tigumon ko na gani ang mga panganod diha sa langit ug makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko nga ang akong gisaad kaninyo ug sa tanang mananap nga dili ko nagayod laglagon pinaagig lunop ang tanang binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa sa Dios. Ang imong dalan o Ginoo, gugma o kamatuuran, halang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Ang imong dalan o Ginoo, gugma o kamatuuran, halang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Ipaila ka nako, Ginoo, ang imong kadalanan. Tudloy ako sa imong mga agianan. Agaka ko diha sa imong kamatuoran, ug tudloy ako. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Ang imong dalan o Ginoo, gugma o kamatuoran, halang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Hinumduming ang imong kaluoy o Ginoo, ug ang imong kayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo o Ginoo. Ang imong dalan o Ginoo, gugma o kamatuoran, alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Maayo ug matarong ang Ginoo sa ingon ini, iyang gitudluan ng makasasala sa dalan. Iyang giagak kang mapaubsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudluan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Ang imong dalan o Ginoo, gugma o kamatuoran, alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Pagbasa gikan sa nang sulat ni San Pedro. Mga igsuon, kay si Kristo mismo namatay sa makausalamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang nga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo, apan gibanhaw ingon nga espiritu
ug sa iyang espirituhanong kahimtang, miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila nga sa diha si Noe naghimo sa arka. 8 lamang katawo ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo, dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa saad nga gihimo ngadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo nga miadto sa langit ug atuan na sa tuo sa Dios, naghari sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Diha-diha gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya didto og kapatan kaadlaw ug gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mananap apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, nindot kayong paminawon ang gisulti ni Kristo nga nag-ingon. Kaniyang wali ba nga nag-ingon, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Ug ang Ginoo na gani mo'y maghari, mga igsuon, usag Dios mahitabuan na duna gidayoning healing power. Mao nay usas mga timaan nga si Kristo naghari, ang healing power of God. Pero atong tan-awon karon, kining atong giantos nga pandemic, sobra naman is usa ka tuig, ambot maka-question tingali ta, naghari pa ba ang Dios? Sa inyong paminaw, naghari pa ang Ginoo? Ambot lang ka ha. Nya, tinuod man gid siyang naghari, kay 2,000 years pa, naghari naman siya. Sa atong unang pagbasa, samtang naminaw ko nga gibasa tong atong unang pagbasa, kung nahinomdom pa mo, gahisgot to pag hubas na sa lunops tibok kalibutan nga namatay ang tanang tao gawas lang sa walo ka tao nga mao ang pamilya ni Noe nga nakasakay sa arka. 8 lang katao ang naluwas, tibuok yung katawhan, hurot yung kamatay. Nya sa una natong pagbasa, niingon diri ang Ginoo, kapila gid gibalik-balik, ako ning himuon ang saad, tali kaninyo. Ang samang saara, nga siya, di na gid nako patyon ang mga tao pinaagig lunop. Posible gid noon nga ang iya diri ang gipasabot nga di na nako patyon pinaagig lunop, pinaagi nag-COVID.
basig mao na gini mahutda nato ning COVID siguro. Ay di naman pinaagig tubig ang mupatay nato, COVID. So sangay-sangay ra ning tubig ug ang COVID. Kay wa man maayo ang COVID. Nya sa una ang ilang gihimo 40 man to kaadlaw nga siging uwan, nya patay sila tanan. Nya nagpaabot na pod sila 40 kaadlaw man tingali to, nya lain na sang pagpahubas 40 kaadlaw hangtod gyud nga nakaabot na sila sa yuta. So kaning COVID siguro mga 40 ka tuig gikan karon, nya magsigi ning COVID di na gini maayob, sige na lang tag tap ani. Hurot-hurot kita 40 ka tuig gikan karon, hurot gitingali ta or ibutang talag pila naman ni kabuan rong COVID, 20 na kapin, mga 30 na adi pa de mga 15 na ni tingali ka buwan. Di ang mahitabo abutan ta ni 40 ka buwan nga magsige lang gining COVID. Basig hurot-hurot na kitag kamatay. Pero dili mo tugot ang Ginoo nga mga matay ta. Ang problema lang kung kita mismo maoy motugot nga kita mga matay. Unsaon man pagtugot, matud pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, hinulsuli ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. So ang iyang gusto di ay nga ang paghari sa Dios, kaning pag-abot nas gingharian sa Dios dinhis kalibutan, mapahimuslan ranis mga tao nga kusog kaayong mubiya sa ilang mga sala ug motuo sa maayong balita, ang pulong sa Ginoo. Mao man ay maayong balita, ang pulong sa Ginoo. Mao si Noe napasidunggan og maayo si Noe kay naminaw man siya sa maayong balita. Niya mapailubon siya nga naghimo sa arka sud sa taas nga mga adlaw, daghang mga adlaw nga naghimo siya sa arka, gisigihan siya og tamay sa iyang isig katawo. Nginganlan pag siya nalisuan as pangisip kay naghimo atong barko nga wa may dagat dito dapitas iyang gihimuan. Apan ang tinuo di ay nagsunod ra gyud si Noe sa tingog sa Ginoo. So ang makaayo nato, ang makaluwas nato nga mao ang gahom sa Ginoo, mulihok ra na kun dunay pagbiya sa atong sala. Nga karon kamo, tan-awa kuno kamo dihang nas inyong mga panimalay. Naaba mo'y sala. Nya og naa mo'y sa man mobiya o mopadayon. O dili mo mobiya, patay. O mobiya, patay gyapon, pero mabuhi ang lawas, mabuhi ang espiritu. Kamong mga masakiton nga naminaw karon, nagsimba, pangayo mo kaayuhan sa lawas, pero labi na gyud pangayo mo kaayuhan sa kalag. Ayaw mo pagsigig yaw-yaw sa nag-atiman ninyo, ha? Ayaw mo pagsig reklamo. Nya kamusang nag-atiman, ayaw sa taon mo adtos impierno sa siging pangasaba na mga masakiton. Labi na gyud ang masakiton nga inyong giatiman, ang inyo pagyong mga ginikanan nga tiguang na intaon nga wa na kayoy sakto nga pagpugong sa kaugalingon. Usahay ra ba mga saba ra ba ning mga anak, no? Ay nganlan pang ilang ginikanan og matinumanon sa gusto gahigo na mga maimpierno na gid ta ana. Nya unsa may atong matngunan nga sa ato di ay pagsunod sa Ginoo, ilho nato nga siya gahimo og dalan dinhi gos kalibutan maigsuon duha ra ni kabukdan dinhi. Unsa man nga daan, ang daan padong sa impierno ug ang daan padong sa langit. Mao ra na dinhi sa kalibutan. Nya ang dalan padong sa langit mao si Kristo. Mao na sa atong tubag sa Salmo responsoryo miingon ta, ang imong dalan o Ginoo unsa man gugma og kamatuoran. Kining sala ba nato?
tanan natong sala ingnon ko lang po nga tungod ni sa atong pagka wa na mahigugma o wa na magpuyo sa kamatuoran, mao gyud nay hinungdan nga makasaha ta kanabang di na ta magpuyo sa kamatuoran unya din ata mahigugma. Ang gipahimuslan ros mga tao mao ang gana. Gana ba kanang ganahan yun, ganahan. Labi na gyud ang sexual nga gana. Kanabang sexual urge or sexual desires, sexual longings. Mao ni roy atong gihimo gana. Mo nang uso kayrong premarital sex, extramarital sex, gana dili gugma. Nya tungod aning gana kay ganahan raman gid ta, dili na makapuyo ros kamatuoran ang mga tao. Ang bana mura nag-ulitaw, ang asawa mura na sa dalaga. Unya ang mga dalaga murag asawa. Ang mga ulitaw mura sa mga bana. Siging abot, siging kita-kita, siging sex. Wa na magpuyo sa kamatuoran nga unta ang dalaga di gina magpahikap kay upa man siya pakasli. Ang ulitaw di sa na manghikap kay wa pa man siya kapakasal. Maunta nay kamatuoran ulitaw og dalaga. Nya ang minyo sad di sad manghikap og lain. Di sad magpahikap og lain ang minyo nga babae. Oy karon wa na. Ambot ka ang pari, nagpuyo basag kani. Kamo mga madre, ang buutan tingin ng madre kaysa pari, basig nagpuyo sa natingin sa kamatuoran. Ambot lang ninyo. Onya, ang mga lalaki karon gusto naman sang mahimong babae ang uban. Ang uban sang mga babae gusto na sang mahimong laki. Wa na ta magpuyo sa kamatuoran. Mao na ang sala nagsugod na sa atong wa na pagsubay sa dalan sa gugma ug dalan sa kamatuoran. Kinabuhi nga mahigugmaon, kinabuhi nga matinuoron or honest ba, sincere, transparent nana. Mao na sa ato dinhing ikaduhang pagbasa si San Pedro nagpahinomdom nato unsa may iyang gipahinomdom nga si Kristo namatay sa makausa lamang alang kanatong mga makasasala. Kining pagpakamatay ni Kristo mao ni ang kamatuoran sa atong kaluwasan. Nga naluwas ta tungod kay naanay ni buntog sa kamatayon pinaagi sa pagsulod didto sa bakba sa kamatayon, didto sa lubnganan, nisud siya didto. Nya iya pagyud kunong gipangkuha ang mga espirituhanong gisilutan. Katubang mga espirituhanon, mga espiritu sa mga masupilon sa Ginoo. Doon na may pipila dito nga napasaylo. Mo to iyang gipangda ngadto sa langit. Mo nang ningon ni kunsad si Kristo ngadto sa impierno. Nya kini iya ning gibuhat aron ta matagaan og dalan nga lahos gyud ngadto sa langit. Kay basig sige lang tag higugma, sige lang ta din hig-honest, nya impierno lang gyapon. Karon dili na. Si Kristo nagpakamatay sa makausa lamang, o karon kay namatay naman siya sa makausa, nagsige na siya og huwat nato didto sa langit. Nana, klaro na kaingdan padong sa langit. Una, maghigugma ay ta. Ikaduha, matinuoron ta sa usag-usa. Ug mao ni siya ang atong gitawag og responsibility or atong mga kaakuhan isip mga binunyagan. Kay matod pa ni San Pedro der sa atong pagbasa, dili ni bunyag nga panglimpyo lag sala, kining bunyaga para gid nis kaluwasan. So kita gibunyagan alang sa pagsud og langit, dili lang aron paglimpyo sa sala. Kay katong bunyag ni San Juan Bautista, limpyo raman to sa sala. Pero kang Kristo, lahi. Kay dugo naman niya mao giula para nato. Nagpakamatay man gid siya, nabanhaw pa gid siya, kinisang atong bunyag para gid ni sa pagkabanhaw. Apan kinsa ra may mabanhaw, kinsa ray makadawat og langit. Sa ako nang gikaingon, ang kadto rang gasubay sa dalan sa gugma
ug kamatuoran nga mao si Kristo mismo. Nya kamoron diha niguli ninyo sa niguli naman assignment ni nato diha sa inyong mga panimalay hala paghigugmaay namo. Kinsa may unang mohigugma ang gustong moadtog langit. Nya kinsa man ang imong higugmaon ang tanang tao labi na gyud tong mga yawanon. Kay kung di ta mahigugma aning mga yawanon mga igsoon, maapil gid tag kaadtos impierno. Nanglitan imong anak tapulan kaayo, nya ikaw nga inahan magpunay kag yaw-yaw kay di ka mahigugma sa tapulan, maapil kag ka impierno anang tapulana. Imo nang higugmaon, nya imong puy-an ang kamatuoran nga nakaanak yung kag tapulan, nya isip inahan, isip amahan, at timanon ra gid na kay anak man, dili latuson, dili lubagong dunggan, dili punayag kaning niang tunglo, dagko lang na inyong mga kaon, wa mo yung mga batasan, di ra bagin mo mapahimuslan, o di lang yung kaana, magpuyo lang yung kas kamatuoran, mahimo yung kang balaan nga inahan og amahan. Nya kamo sang mga anak, naarabay anak nga niingon ako, Pader, mulikay lang yung ko sa among balay kay basig malimot ko nga ako ni siyang amahan, mapatay niya ni nako siya kay murag 40 na dyan ning grabihas iyang gibuhat nako. Nya ako di siyang giingnan nga pabilin nga buotang anak sa imong yawanong amahan. Kay kon pananglitan anak ka nya galagot kas imong papa o sa imong mama tungod sa ilang batasan nga nimo, ana mahauban gid ka anang mga animala na ngadto sa impierno. Muna higugmaan na sila, puy-i ang kamatuoran nga anak gyud ka. Nya unsa man ang kamatuoran sa usa ka anak sa matas Ginoo, nag-ingon jud ang Ginoo diha sa 10 Commandments, anak, tahura ang imong papa o ang imong mama. Mao ginay kamatuoran. Wa nay laing kamatuoran. Nya puy ina. Di gyud ka maimpierno. Pero kanang imong mama ug papa, posible nang maimpierno. Ay na lang sad kuyog. Kuyog masadong ka didto. Mga sakristan, nantan sakristan, lagot kay pare. Higugmaan na lang ning pare, mga sakristan. Ay na lang sige higlibak na daw kay pagkaon ana tagaan lang tag ni expire na nga mga chocolate kanang mga saging nga donut na o na paihatag nato, ay na lang na kan-an na lang ng donut kay mao man gid na ang imong kamatuoran sa Kristan man ka assistant kog kas pare ang pare day imong pakanon anang donut bitaw ay basta ay lang mo padaha lagi ana lagi gugma og kamatuoran nya mao na ang atong puy-an og maunay makasulbad sa tanan natong mga problema kay ang Dios mag-uban naman nato, ang Dios gugma, ang Dios kamatuoran. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatua ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang atong manunubos nagtawag kanato sa paghinulsol og pagtuo sa maayong balita. Busa uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing, muingon kita, nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mupadayon sa pagwali mahitungod sa pagtuo ug paghinulsol, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran
mahibalo nga ang Dios naghatag niining kalibutana sa iyang kasabutan nga mao ang kalinaw ug kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 ilabi na gayud sa tanang COVID patients sa Cebu City Quarantine Center, mga medical staff, utility personnel ug sa tanang mga frontliners, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga si Kristo magdala sa atong mga nangamatay nga mga igsuon, ilabi na ang gipamisahan karon ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Amahan, ania kami masaligon nga imong pamation ang among mga pangamuyo. Busa dawata kini kay among gituboy diha sa gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mong gugma, sa gupaong santusa. Kining panog, kining lino, ginamasa kamot sa tao. Imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad niining mga gasa. Pinaagi niini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga Kwaresma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Hang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon nga yutan-on, gisantos niya ang balansayon sa puasa ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa, nagtudlo kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan, aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami nganha sa Pasko nga wala nay katapusan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tundhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa, labi na ang among mga masakiton. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong
nagdasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Panagdait, panagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lambs. Jesus, oh Jesus, come and fill your lambs. Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langitnon nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag kanamo sa paglaom ug nakalig-on sa among paghigugma. Itugot nga makat-on unta kami sa pagpangandoy gayud kaniya nga buhi ug matuod nga kalanon ug nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Orasyo Imperata alang sa pagpanalipod sa batok sa COVID-19. Maluluyon og mapaungurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang healing power of Jesus. Nya mulihok rani kon kitang tanan mosunod gyud sa iyang dalan nga mao ang dalan sa gugma ug kamatuoran. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ.